Kala, i-share lang ako ha, trivia lang. Hindi mo sana mo pagkailan ni Charlie. Guys, ako nag-first move. Ako lang mag-share. Ako, kita ko. Chito followed you back. Call ka, nus ako ni mo i-interview, call! Yang call na lang ko siya diretso. Hindi na ito matest ha kung effective ba ang workshop sa Sparkle. Kung saan pagka nang nahadlo ka ng... Naambot ni mo ibala ka na kapoy yan! Literal nga wala na may makaon. Ang yun na, abot mo sa among Niabot na miya na, oo. Tumilok nung kuwingog ka sa ako, di ko rin pera. How did... Wala naman nag-story sa mga Wala, papa? Nag-divorce na magod sila ni Mama Dugay na. Oo. Okay. So, gasan din siya kwarta gamay. Muna. Asa man siya karon? Ambot na niya. Pangitaw na to. FPBB na to, true. May bunggag, this is your proud bistak boy, Chito sa Montina, nga anaa karon dinhi sa kauluhan sa Quezon City kay makaatubang gyud si Uncle for the very first time sa programang binisaya Chit Chat ato ni. Daghan ako na chit chat nga mga gwapa ha. Pero kani nga kagwapa kay murag to the highest level ang kagwapa ha nga murag inyong uncle ba murag lolo nadi ngon ani nga naong kagwapa no. Kani siya nani sila upcoming movie. In fact sa karong adlaw may ilahang premiere og sa April 15 na. Wag kang titingin. Nationwide showing ni siya nga horror movie, daghan ni siya mga kauban, pero karon ila-ilahon sa ginatog maayo ni siya. Daghan naman ni siya mga interviews. Siyempre, nasubaybayan po ninyo ang iyang kinabuhi. So, Lord sa balay ni Kuya, PBB graduate ni siya sa Celebrity Collab Edition. Dili na nako padugayon pa. From Cagayan de Oro City, namamayagpag ang kanyang karera dinhi sa Quezon City. Wala na ilahin pa, Charlie Fleming. Hihi! Mali, palakpak ang support niya. Grabe, ang audience daghan kaayo ang nagtanaw karon. Charlie! Kung maulo rin ko! Ayaw, nagkaulo. Uy, ako'y dapat mo sa kagwapo. Tidyo ni mong gwapa, Charlie. Kabalo naman yun gana. Kaliwat lang yun. Kaliwat lang yun na. Pero ang una sa gidnap ko, nga pangutana sa imuha. Fleming, ang imong apelyido, tungod kay ang imuhang papa, Scottish. Scottish. Oo. Bisaya Scottish. Bisaya Scottish kayo. So mauna nga ingon ani ang nahimong. Mo ni ang resulta produkto. kung baga kung gusto mo afamdara, syargaw-syargaw pa mo gunsa. Mo ning resulta. Sa Scottish ang pangitaon. Scottish ang Scottish ang pangitaon. pangitaon. British and Scottish okay na na. Ano? Work ka ng tiyadag ilong. Kanang inanaan nagibatay mingi lang yun ba? Tsada og ilong. Kagayanon gayong Kabalong pagkabisaya. Tsada kagayan. Pero kani Charles, sa pagkabalo na ako, wala gid ka gipanganak din his Pilipinas. Wala gyud. Gipanganak ka sa Saudi? Saudi Arabia, yes. Nganong nganong sa Saudi yung Ang kagipanganak? ganda kong mama, nag-FW man siya. Di, kay singer magod na akong mama sa una. Dato mi nagpuyo. Singer si Flong. Singer na si Mother Dear. Okay, trivia lang ha, iyang mama, pangalan si Flong. Yes. Kaedad rami, so Angkol nagkayo. Tama, di ginaw ginakol. Interviewin na po kul mo, naginakol di Muna siya mga pagumangko na ko din Oo. So si Flong, imong mama kay singer. Dito sila nagkaila sa imong papa. Dito sila nagilas akong pamakin. Nagkanta man siya sa Uman. Bayot, bisagasan na siya dato. Talit na siya Dubai, Saudi, Uman. Kina-inlove si papa nimo kay Flong. Dito nakagibuhat nila, Margana? Praginana, sa Uman. Uman sila nagkaila. Handa sa Dubai, gipanganak akong kuya. Tapos ako din sa Saudi. Ikaw ang ikaduha. Ako ang kadua. Kay tulo man mo. Talo mamin, ako yung mga bulta na bata kayo. Mao. So kamong tulo mga artistahin yun mga Butok siguro. sa mga artistahin Ano yun. Oh. Okay na po, talented. Makaingin kong talented me, kaya nakuha ginawa sa mga mama papa. So makakanta sa gagi singer man si Flong. Magyapon ko. Kami dua. Mao Singer ba? me. Oo. Unsa ganahan nimo nga siyempre pareho mi ni Charlie nga born again Christian. Yeah. Si Charlie active man jud sa church. So unsa may paborito nimo nga worship song? Worship song?
Oh my gosh. Daghang ko paborito ng worship song. Uy, wait lang. Gamay lang na linya daw, Charlie. Remember sana ko? Wala na gid sa akong utok. Nako cellphone dara. That's not enough to get through my rough. I need a Monday morning faith. Ganun siya. Uy, ginoo! Nakakakit siya ginoo. Uy, katsadaw rin imong tingog, Charlie. Uy! Nasidiyo lang ko tsatsada kayo. Kamu tanan magsuon? Kabalo mo kanta? Actually, oo. Akong kuya kay piano, self-taught siya. He's really good. And he Ano? sings also, mas old soul siya. So kung wala ka ni sulod og PBB, pwede rin po di ka Singer mag-singer. yun. Mukha kang gusto sa una ra, singer yun. Before ka na artista, influencer man juga. Influencer Di ba? yun ko, oo. TikTok. Dara ako na-discover. Imong mga TikTok, nagakanta ka or gasayo-sayo? Di ba dili ka kanta ka? Ga-live stream ko, og kanta. Tas gasayo ko sa akong TikTok. Ah! Unang na-discover dayon ko. Na-discover ka sa usa ka attorney. Attorney na ako, Yeah, mo na imong manager. Oo. O nga, pagtuo pa nimo nga scam. Abi ka na mong scam. Abi ni mong scam. Kaya kasi mo chat ni mo na gusto ka mag-artista pag-love. Oh, sa kakul mo rin namin kaya na Alam nga ko yun, ano ba naman imong naw? Malamang daghan jud mo scout sa imuha. Uy! Wala, may dagan. Isa rin gini-scout sa ako. Sara po din ay. Saan nakakita na? Yung sa nimo pagpruweba nga dili siya scammer. Nami uncle nagitawagan kay abogado magyapon. So gi-search na mo sa abogado.com kung tinud gyud siya na abogado. Ano tinud na gyud siya na abogado. Okay. Tapos nanawag man siya sa ako, istorya din siya sa ako mama diretso. So mo nakabalo mi na mo legit siya kay professional kaayo. Unya naa na dayon gikan sa GMA si Miss Abby, kauban na siya ni Mr. M. Nag-chat na siya sa akong manager pagka-post niya na siya bago na talent ako. Pagka-post na nako diretso. Nakita dayon ko niya, gihatagan ni kog slot mag-audition diretso. Sa For GMA. PBB? Ah, sa Dili, GMA? GMA pa. Niagi pa ni kag audition. Oo. So mag-audition pa ka before ka may mag-artista gyud. So niagi ko ana tanan. Nag-audition ko ABS ug GMA gyud. Duwa ako na timing ato na summer, 2022 summer. Dayon sa GMA ga na GMA gyud ko napadpad. Mo pa ako napili. Unsa may audition piece nimo? Audition piece. Lauy, kuan pa to ko nung sayang man ko ni kanta. Tapos nagkuan pa ko Katin Bernardo pa to akong giawat na audition piece. Actor siya. So imo ha, innate na imong pagka-artista nang murag hilig na sa kag-acting sa una pa. Unsa man Dili, eh? yun. Dili. Kaya wala man sa ako na mag-artista ko. Kinabi ako sa Cagayan. Wala ba yung artista-artista sa ato, di ba? Kung na mo mga local. Wala lagi. Wala kayo na murag. Sorry, kay Gen Z man mo no. Oo. Sa mo amang kong panahon dahil naapod may ABS o GMA nga lokal sa una. Okay, wala ako yung nagkuon. Oh, di ba tando imong mama? Si mama rin nagkabalo. Pero kanang wala betay sa mo na marig na scout, na inchak yun. Wala ako yung kakadunggan. Wala ako yung nakita, wala ako yung nadunggan. Ara man dito sa mo kay mga pageant, mga begin na. Ni-appeal kag pageant sad wala. Kato bata pa ko. Oh, ni sukol po kag pageant. Sukul ko, uy, kay bagap yung kadagoy. Oh, pila edad mo man, sugod. Mga 6. Mga little Miss Anna. 5 ko. Nag-Little Miss Cagayan ko. Yeah, nakuronahan jud ka nga Little Miss. Third. Okay, Murag yung wow. PBB. Kani mo ni siya. Little Miss ko, third runner-up. Naka-pink ko nagang. Sa akong PBB po, kay third runner-up, naka-pink na po ko nagang. Hala ko yo, Oo, moderni so mo, murag Charlie. full circle moment, kumbaga. So third. So, Third imo yun ha, siya. being a third placer, Mo a na winner siya na sa- gihapon for you. Winner kayo, eh. Winner gihapon for Kadagan you. mga babae, di ba? Sa kadagan ni example, kadagan housemates, kadagan pa babae sa mga Little Miss, pero ikaw gyapon na tuwa na top up. Kahibaw ka, ang ako amang kong igagaw kay sila gid na yung mga hilig mo tanog mga PBB. Kami ba nga mga tiguang na Okay raw, lahi na bida Oo. mga ginatan-aw no nga mga reels na baya nga mga protas o mga gulay nga magstorya-storya. Mo naman ako. Kanang AI. AI mo naman ang amo. So ni ana gid siya nga, hala kuya kana si Charlie kuya kay born again man pud ako igagaw. So mo to nga actually ang ilahang church kay gina-encourage gid niya suportahan ka. Ay, kagip na sa- Yes. Actually, Wala ba, uy? dagag mga local churches nga nag-support gid sa imuha. Kani ba imuhang pagka born again Christian kay nanggikan pa ni kay Mama Flong nimo or so Gikan sa since yaha. birth born again Christian na ka? Dili. Kay Dili kanang nakita lang ako ang process saya kumbaga kung gi-testing ba siya ni Lord og tanan. Nakita gid na nako first hand. Kumbaga kung naay mag-testimony saya, pwede ko mag-testimony. Oo, Kinakita gid na nako tanan ganung gipang buwat niya.
So, kabalagi ko unsay ka nang may tabo, unsay pagbago, unsaon pag-blessing ni Lord, unsay dagan ni Lord. Nakita na ako saya. So, pagkakita na ko nito, gib ko diretsyo. Si mama nimo, manang makaingon ka kay na-witness nimo ang iyahang Na-witness na ako worldly ang- nga Yeah. kinabuhi sa Na-witness una. ako ang grace ni God through her. Mo Kung ba? unsay ang gibuhat sa akong mom, ug gihang changes. Kaya I've known her before and the after. At masasabi ko talaga grabe yung O, pagbabago. in general na lang, unsa si mama before, unsa po siya after? Sorry, mom. Na hot seat, na hot seat. Mura gali din eh. Na hot Dili ka seat. to nga. Na hot seat si Flong. Lagi ko man na siya, magingon na lang ko, palubog mo na sa una. Grabe no, palubog na siya sa una. Dali-dali, lagi na siya masuko. Pero mama, bitaw-bitaw kayo. Okay. Okay. Kanang distress nga pagkainahan. Maraging Stress na. kayo na siya, perminti sa una, Okay. palahubog pa, kanang Okay. mag-drive pa na. Stress siya pa na siya, di na Mao ba? abi na, di na nakabakod gani. Kabakod pa na! Kunya. Sa iyang pagkapalahubog? Sa pagkala. Unsa- Kamang na tanan-tanan, nakita na nanago. Na-witness ni mo? Oo, kabalo ka, mauli ka sa balay, naka-wheelchair na siya, nagadugo-dugo na. Uy, Jesus. Nakita na lang ko saya. Pero unsa tong nasulti si mong mama nga unsa tong turning point niya nganong nakailan niya si Jesus. For sure, kaya murag gipangita na po siya ni Lord. Murag it's her time, it's her calling na talaga Okay. na uuwi siya. Kasi Okay. murag dugay naman na siya kung baga si Lord gukdon ba na niya. Pero So, ikaw as a Christian, sa imuha nga personal encounter unsa man pud ang imuha? sa personal encounter mo tong time na pandemic din siya nag-hit sa ako. Okay. So, Christian ako sa una, gaka-encounter gid ako si God. Pero lahi bigin na pag magka-relationship na ka. So, nag-start gid akong relationship siya. Relationship siya, pandemic gid to. Pandemic siya nag-start kay kato na time wala na gid bumilit. Kasi wala, what do you mean Mamatay wala na lang tagkawala. Kaya wala yung trabaho, pandemic, wala na yung kwarta, wala na yung pagkaon sa balay. So, gi-mindset na lang ko na murag kailangan ko mag-work. Oh, naalala sa ako. Literal nga wala na may makaon. Ayun na, abot mo sa Niabot na niya na, oo. Tumilok nung kuwingog ko sa ako, di ko na yung pera. Ngano, wait lang. So, how did Dito, friend. Sorry. Pero- How did God? Unsa to nga moment? I Shirley? think that was the time na nag-desire ako na magka-work. Parang, Sorry, Charlie. Dili ko na ako na tinayuan kung mahila ka. di kayo, di ba, wala na yung work, wala na yung tanan-tanan, wala na po na kaunon pag pandemic na. So, ang munang nisulod sa ako, ang desire na magtrabaho. Like, pila ko na to 11 ko 12. Kunya muna to akong Ano, mindset. mag-edad? Oo. Pero no problem naman sa akin. Because for me, it's a blessing na parang Right, I'm right. that, like, open at such a young age na break exposed. Kung baga, okay kayo. Super timing, gapray ko perminti ko, Lord, unsay trabaho ang pwede sa ako. Nagmuna, gibug ayong artista ramang gid ni. Wala ka na ako. Dagan kay pwede choice sa kinabuhi na ko. Gusto na ko magtrabaho ka ng fast food. Pwede rin ta, sideline, dili ako ging artista man ang pinakabagay sa ko na makatrabaho, gikuhan na. Saying ko sa akong self, kung pwede ko mag-PBB, pag mag-15 ko, mag-PBB ko para mag-artista ko. So wala pa siya naitabo, pero at least kami sa akong mama kay nagluto may cake. Gapamaligya may cake atong pandemic. So dara mi nakakwarta, mintras wala pa'y trabaho. Tanan, pandemic pa. Yun. Online to. Online, Baligya. oo. So, kaning imong pagka-influencer, Trip ra. trip lang, dili po siya ingon nga murag kay stepping stone ako ni para mag-artista. Wala po. Trip ra gid ka. Like, trip ra gid na ako na mag-content ko. Kay gakalingon ako TikTok gamay. Ano sa mga kanisikat sa Livestream. social media, sa TikTok? 2022. O si may nakapasikat ni mo dito? Na, nag-thirst trap mang gusto akong kaya mo mag-iuso sa mo na. O niya, di siya klaro bata kay tigong kay ko talaga na itong 13 ko. Di klaro na. Pero katong nga panahon, dili pat wala pa'y kwarta sa live ang TikTok. mo. Wala pa. Kumo ang naikwarta ato. So, di ko mo sa Ginakuha mo ko sa ka-agency ato na di biya klaro na bata ko. Ah. So muna akong kwarta sa Kumo, gigamit na ako na. Ang kwarta na ko sa Kumo, nagamit na ako padulong sa Manila kay naka-audition ako ato. So nakabayad nagigo sa akong ticket sa akong kuya. Ako nagbayad ato tungod sa kwarta na ako sa Kumo. Kato inyo nga is
wala pa to'y kasiguraduhan. Wala gyud, Wala naging agad si mama sa ako na parang sure ka siya nang muni mong gusto ha, imong pag-eskwela tarong nga kanang gako gid siya nang kay confirm man pod among life to like di mo pud di ka nang walang wala pod. Comfortable lang nakaskwela pa ko private school, okay ra gid ka. As kumbaga, gikan tong inguni mo nga during sa pandemic nga nawad anong trabaho si mama ug papa, nakabangon na gihapon mo, murag ana. Gamay lang, sakto lang. Okay, Kanang okay. dili gid siya kanang nakabangon gid, pero kanang walay extra cash gid kayo. Pero sakto lang na maka-provide. Sakto lang na maka-provide sa Okay. mga basic needs. Tapos mo na to nga nanimpalad kag Manila. Oo. nga. Di bali na literal gid nga nagbitbit jud kag plato. Unsa ni kutsara ana? Nakabitbit kong plato, kutsara, like, nasa akong bag. Una, Wait lang ano man po daw. tingin si mama, ngano mobile ka na mobalin man taon niya, magpalit patagbag kong gamit naman tay gamit. Dada na lang na. So, gibotang niya sa akong mga sinina, Maleta. gibotang niya, paplaster niya. Hindi kasaban ko sa akong uncle. Ganun bugat kining bag. Paghilumbi kinatong kutsara dala. Ako gigit gigning, gatong Okay. yan ni Midiri. Asa man mo na muyo ato? Tamis QC, dollar kay GMA. Ang sabi na mo mapuy-an or nangita pa mo mapuy-an? Naano mi napuyan ka nang gitiming gyapon na mo na pag money mi diri plus star. Kailan pag money ka diri? Sa renta to? Nag-rent me. Balay? Condo. Condo? Okay. Super livable siya. Okay. Tas dollar sa GMA. Kiga workshop pa man ko ato, kiga tuon pa man mi ato. O sige, agi gid kag workshop. Agi gid Acting. ko workshop. Tanan acting, singing, dancing, communication. Agi gid ko ana. Yo, Oo. Tas na launch din ko na timing man na ay gay launch na batch. Nakauban din ko sa batch. Unsa man ni katong unsa may pangalan sa inyong grupo? Di ba nga Sparkle Teens. Sparkle, tama Yes. tama dai Sparkle. Sparkle Teens mi na batch. Kanang mga bagets mi. Taka to sa PBB 2.0. Gikan to sa Sparkle. Kabatch to na ko tanan sa Sparkle Teens. Oo. Mo gani pagsulod nila sa balik, ako rin nabilin sa gawas mo. Murag dili kabatch nila. Wala, modawat silang tiguwang. Pwede nga po, try na to. Kung maka-sparkle ko, ano? Tawagan ako sila. Angkol na ko na rin gusto mo. Siguro. Magsabay mo magiging. Kaning sa PBB, unsa man ni ka ng handpicked mo or niagi pod mo audition? We went through audition process yun. So So naging kung audition. ang normal na tao kay mag-audition yapon, same ra gid kay siya. Kami tanan artista mag-audition yapon. Dapat lang dili lang may kabalo na murag mag-audition pud kag sa artista pud ka. Dapat nilang ko kabalo na nag-audition pud ka. Murag confidential lang gid siya confidential, tanan. murag ana. So dili ka pwede mo sulti nag-audition ko kay basig magkasabay mo. Oo, Murag ina na. So, marag nakabalo lang gid ka kinsay kauban nimo. Pagsulod na gid mismo. Katong siya nakasulod sa balay ni Kuya Charlie, pila ka adlaw nga murag ni sink in si muhang hala housemate nako, murag ana. Murag 1 week pa. 1 week ay nag-sink in. Ay, 1 week pa. Ayaw nagsinkin. Kaya murag, sa first kay Margala, nakasulod ako. Murag lang. Dani, Dani. Kasiga sa mga suga, tanan-tanan, mata din mo ginani. Pero pag mabuhat na din mo ang task, ma-feel na ni mo ang kalisod dito ka nang ang emosyon ni mo kay grabe naka-hyperminty. Dara gid ka mo kay nalahos, di gid ko mo na di gid ni. Dili di gid siya lalim. Kinsay pinaka suod nimo dito nga housemate? Best friend gid ko dito. Close na ko sila gyapon hantod karon like makaingon gid ko close gid ko sila. Pero si Josh, si Kira, Sila gid ang imo sila ang gid pinakasuod. akong pinaka-close kanang mga book club na tawag na mo. Close gid ako Asay sila. pangalan? Asya? Book club. Ano man? Kaya marag kami gabasa-basa man sa sila kayo. Di mo may mga ulawon na basa. Pero ilan pa nga kinabuhi, hilig ka magbasa. Dili ko basa gyapon. Amaw. Online ko sayar ka ng libro gyud. Syempre Bible pod kabasa permanente. Karon kay 17 years old pa ka, di ba? Grabe yung bihano. Di ko na buton guys. Ang iyang postura ba kay moro na gid siya og kuan kanang murag grabe naman. Murag legal. Experience Ala. do, murag ana ba murag 17 nahuman kag eskwela, high school, High asa school nag-eskwela gihap, eskwela Grade 11 ko karon. Asa man kag eskwela? Pang Homeschool. special siya, oo. Heart and Mind. Heart and Mind School. It's in Cagayan de Oro. They cater talaga to special kids and homeschoolers also. So, mas Okay. making school easier for us and adjusting din sa amua. Pero puno gid ako schedule. So, galisod may timing gid na ka nang mag-school ko, mga inana. Pero usually, in a week, taping gid ko for Master Cutter. Okay. The teleserye we're doing for Netflix soon also. Na kay upcoming series. Nako coming series. So pwede na siya. Yes, coming na-announce soon na na po na siya. ninyo. Nanas na mo, pero dili pa ako kabalagid ka na sang airing. Kala i-share lang nako ha, trivia lang. Giyon sa na mo pagkailan ni Charlie. Guys, ako nag-first move. Ako na lang mag-share. Ako nag-first move kay grabe gid ko akong mastermind kay ko. Kita ko, Chito followed you back. Call ka, nus ako ni mo i-interview, call!
Giangkol na lang ko siya diretsyo. Naulaw yung anggol kay. Nakita rin ako siya sa Instagram ko, si Charlie, ano niya. Pag-click na ko sa profile, follow back ko yung una, di palos ko. Kaulaw, eh. Naulaw niya Gulat ko ani na moment, guys. Wala lang mo kabalo, giwatan lang ko ni. Ayaw na. Okay na ba mga tanan ko, gay? Ang nakita na ko karon naman si Flong, very hands-on man kay siya si mo. So, Mother. mura sa check ni mo manager. Well, nagi kay manager. Naagyo. Pero imong mama usahay naga-manager pod. For me, sa kanya, dili mag siya sa manager kay ako. Kay pag-work ko, mas ga-manage ko sa ako self. Okay. Pero okay. sa life advice, yun, kanang, Si mama, kasi diba? tingin niyo, okay ba ni? Kanang, Mm. okay ra na mag-inani ko, mag-inana ko. Karon, pero mintigi ko gapangutan na saya. Si Papa ni mo nag Dili gyud. ano man. Di naman mi friend. Dili na mi close. Sa dili na. Dili na mi istorya gyud. Wala mo nag-stories mo Wala, Papa? parang Nga di naman. na nagka-years. Nag-away mo. Nga naman. Kaya ko siyang giaway. Pero dili ko din na kanang dugay naman, dig-divorce na magud sila ni Mama Dugay na. Oo. So, okay. gasan din siya kwarta gamay. Muna. Asa man siya karon? Ambot na niya. Pangitaw na to. IPBB na to, true. Kani kinabuhi ni Mus Cagayan. Nauna Charlie, wala ka gaming sa imong kinabuhi dito or nakabrag mas naano na ka diri sa Manila. Mas gusto yun ako diri. Kaya mo pa da akong isa pa nagyonaw na murag di man ko ganana walay bago. Murag sa Cagayan magugki ka ng lami gid ang Cagayan kay naa gid akong mga amiga na ako may gaga dito lingaw gid na perminti na ako lola, akong lolo. Pero for me kasi parang gusto na ko mag out of my comfort zone na pug ko para makagrow pod ko. Kasi ko na dili kay nako siya feel na walay growth and like routine ang akong adlaw dili na ako gusto. So mo ganang mas mapili gid akong artista, mas mapili gid ko na mong gawas. Kay gusto na ko na ay bago na ay growth permitting. I'm doing something for myself. Kuya, Yeah. mino ko ni Charlie no murag dili si city ay. Unsa ang imong mindset karon ba tungod sa imong mga kaagi gyud sa una? Mo na gid na siya sa una pahantod karon mo ra gyud pa nako. Kaya akong giunaw na gid was like mas gusto ko na ako'y ma-achieve kaysa mag-school ako. Mura bitag diskarte or diploma na mo gipili na nako ang diskarte. Pero Uli gid kuha gyud mo. Na ang kuha gid uy goal gyud pong kay na nako. Pero nakay-plano proceed og college. Na gyud. O sige na man. Gusto ko mag-business. Business and marketing akong pinaka. So, Nga naman. I don't know, ako naagi ko yung love for marketing. That's why hands-on kay ko sa akong trabaho. Kaya mo ako forte. Right. Akong utog kay gadagan ginabisag 2 hours sa akong tulog ka na mag-shoot me. Ay, mag-inani ta kay makuha na to ang brand sa mga inani. Gakay tabo mong yun siya. Murag, more blessing ni Lord sa ako Na hisgutan nimo ang business no. Yes. Mano yung chili garlic. Actually, dagan kay gapangita. Kay perminti magud ka nang nagapamiligya mi ani kay buy bulk gid ni siya. Kanang Ano, dagan ah? order na 50 pieces o nakaabot na siya Germany, USA. Tanan-tanan na. So sa Cagayan, medyo di mabot sa ilado gyud siya pero kailan ang mga tao sa chili garlic gapangitaon siya. O sige nga sa chili garlic. Kratcham. Nganong kratsa man? It's Thai for garlic, right? It's Thai for garlic. At that time kasi parang yung tito ko came from Thailand and they were talking like, kasi pwede pangalan ka. Remember, gig ko ato. Naging siya, nag-catch them. So that's why ang chili garlic na mo, it's different because it's crunchy. It stays crunchy kahit i-ref mo or anong mangyari. It stays crunchy. Okay, sales stock ko. Di ba? Business, gid akong gusto. Okay mo sales stock. Kabalog ka, gapamaligya ko sa eskwelahan. Akong principal, lagi mo sulod, lagi na siya sa kwarto na mo. Charlie, office na ko. Lumayot, mahurong na din kung sigibuhat na ko. Walang mo kagibuhat. Kunya daga may kagibuli, may usap na sa marong kagibuhat ako. Pagabot na ako sa office kit. Palit ako chili garlic tulo. Chili garlic naman din yung gusto. Di ko di chat. Na chat. Pagdalag chili garlic ko. Tingin yun. Mata ni Chino. Charlie, office na ako. Ang kulbaan ko. Kani first movie ni mo ni o naka-movie na ka sa una? First movie na ko ni. Hello, congratulations sa Thank you pa. Okay, it's a stepping stone. It's a milestone. First movie ni mo horror. Horror pa, Diyos! Huwag kang titingin. Huwag kang titingin. Ang mga kauban ni mo ani Charlie. Sean, Shuvi, Michael, Josh, Kira, Marco, Sofia, Okay. Ang storya ani grupo mo, classmates, Barkada, me. barkada. classmate mo pa na. Okay, na may project, di ba? Nami group project, unya na amin ritual pod na na-discover. Tapos online trend pod siya. So, unsay may tabo kung na ay curse nagagukod ninyo. Mura ginana siya na unsa na mo paggawas sa curse. So mo na mong atangan kung makagawas ba mo sa curse or Kung dili. survive pamitanan sa curse or dili, mura siya gina. Si imuhang performance ani nga movie. Nahatag Wala, nimo uy. tanan Charlie or Butlong! So I can say,
ang ganda ng character ko. O si role ni mo nga movie? Observant siya, artistic, quiet. Dalaga ra bitaw na hilumon. Dili na ito matest ha kung effective ba ang workshop sa Sparkle. Unsaon pagka nang nahadlok ka ng... Naambot ni mo ibala ka Asa- na. Kapoy yan! Kasi sa mo kay Kakol ha, wala ba yan isa itong sabot kol? Wala ba may agoy ko. Imuhang first nga film kay horror, pero unsa imuhang gusto gid kayo nga mahimo nga project nga movie? Wala, uy, dogon. Dili ang gusto Ganahan na ka ko. ng mga love team. Ganahan ka romance, Gusto na ako comedy. i-try. Kaya muna Okay. akong never na-try. Ang never na ako na-try is rom-com and murag high school. Kita na akong role kay pang medyo adults na siya diretso. Ang first na ako na serye kay murder mystery. So wala ko yung school, di ko yung uniform. murder- Yeah, tas horror, ako'y murder. nakakita na gipatay among kauban. Hinakila ko perminti. Tapos ang next na pod na show kay kaning action na action comedy. And then yun nga, the movie horror. But never pa ako naka-uniform. Once siya sa guest. So dream role nimo is estudyante. Estudyante. Gusto ko mag-try. Estudyante o rom-com din ako. Anyway, muna mong at nga daghan pa congratulations yung mga projects, Thank you, Charlie, kayo. no? Congratulations na deserved kayo nimo. Charlie, imbitahan tanang mga bislak sa tibuok kalibutan nga mo tanawan ni Charlie. Sa tibuok kalibutan, gigi. Oh, imo pag-invite Bisaya ha, basig makalimot Oh, ka. lagi. Ako, yun na lagi Basig ko. naanan na kasi Mag-Tagalog ako. mga media kon nga puro Tagalog. So, kini, mga kapuso na Bisaya, na nationwide ni siya makita this coming April 15 ang among movie called Huwag Kang Titingin. I'm Charlie Fleming and I'll be playing the role Kira. O kani kay horror movie ni siya na barkada, super fresh ni siya. O bisag Huwag Kang Titingin ang title, mananaw yun mo. Dagang kayo salamat. Yay! Grabe kayo, eh. Grabe kayo. Ano kayo? Salamat kay Charlie, Ma'am Flong, salamat kaayo. Sa programa ang Binisaya Chit Chat ato ni suportahan nato ang iyang movie sa makausap April 15. Huwag kang titingin pero tanaw gihapon ta. Huwag kang titingin. Salamat kayo, Charlie Fleming. Charlie, salamat kayo. Adik na umanta si Chatato Ang bughat nako, dunganan pa og pamaon, labad sa ulo ug hilanat. Rexidon Forte Sa bugat ug sa gadungan-dungan nga sakit, may diskarte. Rexidon Forte Mas panat, sobat!